Nako, salamat dong sa kape, no? Nga Santon Gold Coffee Mix. Ikaduhang baso, mga igala. Matay sa kaprogramahan mo, katulo, magkumagatimpla, bay. Pero makoy problema gud kay Santon Gold, mga igala. Now, kagahapon, bay. Grabe, no? 54. Usara gyud ni ingon, mga igala nga di. Isara gyud ni supak. And 0 abstention. Tanan yun mga igala sa 55 din ni sila. Members Committee on Injustice. Isa ra gyoy niingon mga igala nga dili na ni angay pang kuan, walay substance ni. Ato mabinawon ang pag-aproba mga igala gagahapon, no? Ang pagdukdoks maso mga igala. Nining chairperson sama ni mo na mga igala pagtuo nga pantay o patas ning tanan. Kung ang chair o chairperson mga igala sa komitiba sa hustisya mga igsoon, makita nimo ang video nga may AX dahil sa speaker. Diba? Madam Luistro? Oo, may tupad dahil sa speaker. So, manimo na mga igala, ha? Nga ang chairperson mo tila magsampot mga igala ni Limbaro. Oh. Di kuno ta mga way politiko, ganon di man. Ha? Ganon di god. Kamo di ay mo pangaway, bahala mo. Ako ngaway ko diri. Alas 7:55 na mga igalan, takdas buntag. Building maglagot. Maminawa dong. Ang ilahang pag-Ismail pa bay. Labod to ka BBM, wala lang. May pa-walk out pa si Abante. Sus, ginoo ko. Pastor! Di ba ni angay tawagon? Anong tawagon man ni pastor mga igala? Pastor Tila? Ha? Maka-high blood ni mga politiko karon, no? May mas maayo may galag irison na siguro ng mga partilis. Kaya mo man isa sa mga dangan, bay? No? O sa Ilonggo pa mga sapat ni mo. Lagi? May mas maayo kada sila ila dilima og nidagan na pagka-senador, di gina man imaho. Pero ang ilang tirada para gyud makakapyot mga igala sa House of Representatives, bisag way klarong pangan lagi. Nabagoy mamamayang liberal. Di ba? Sultihi ko na ko. Og unsa mga igala nga sektor ang ilang girepresentahan ng mamamayang liberal. Ang ilang rasang kaugalingon mga igala mo ilang girepresent. Sectoral representatives kani. Ang mga sectoral representatives kana mga mag-uuma. Wala bot ng NPA kay way luna na may gala sa sektor. Asa nang kabataan. May labot na ng mga At na maminaw ni dong kay ba high blood na kung samot ani. Sige dong. With 54 votes in the affirmative, 1 in the negative, and 0 abstention, the chair declares the sufficiency in substance of Sabala et al. Impeachment complaint. So ruled. Tak. With 54 votes in the affirmative. Duha man duha. And 1 vote in the negative. With 0 abstention. The chair declares the Cabrera impeachment complaint sufficient in substance. Okay. So ruled. There is a motion for the issuance of notice to Vice President Sara Duterte for the filing of her answer to the 2 impeachment complaints within the non-extendable period of 10 days. Do I hear a second? The same has been seconded. Is there any objection? Hearing none, the motion is granted. The committee is directed to issue the necessary notice to the respondent. With 54 votes in the affirmative. Okay na. Tama na, madam. Ang ako yung madumduman sa imuha. May AX dahil sa speaker. Duha man kundi kabuok gahapon ang gidesisyonan.
katong third and fourth, de Sabala et al. And de Cabrera et al. Nga impeachment batok may gala sa Vice Presidente. Na mga pari Madrid ri. Mga pari siguro ni may gala sa Sungayan. Yan ang makaingon magkakatropang Arnel. Kung para sila ba sa kaayuhan sa tao, dapat apil po sila sa nagpakaso kang BBM. Ang ilang kaya may galang igos ipa-impeach, si Sara lang eh. Okay, ibutang ta na lang mga igala. Muna yung digong ba? Ipagpalagay na lang natin. Ibutang ta lang tinuod, nagkakawat. Okay. Di ba siya kumuingon nga tama ng mga awat? Bad yan, no? Di na maayo. Sa gina. Immoral gina, illegal gina. So, ang irasad nga gukdon si Sara. Butang ta lang tinuod. So, ibutang sa nato nga tinuod may galang nahitabo sa administrasyon kay tinuod man yun. Para mawaan ang politika ba? Kaya politika man gud eh. No, para mawaan ang politika. Oh, dapat gukdon sad mga galas BBM. Ngano man lagi nga suko man kay mo sa milyon, pero iguro man mo piyong sa bilyon. Sa mga balingag mog utok asa day mas dako di ay. Mo ni mga igala. Mo ni nakapait dia. Kay ngano man nabayaran man. Ha? Kaklaro ana? Bullseye Kauban. Mo nang dili kinahanglan nga DDS ka. Para mga igala nga malagot ka aning panahon karon. Dili kinahanglan may gala nga supporter kang digong. Para mga gala para makita nimo nga grabing kabuang may gala nining administrasyon. Dili kinahanglan nga supporter ka ni Duterte. Tan-awa lang ang paghitabo bay. Bisang pag di nimo gamitan may gala bisag di nimo gamitag valigis nga utok. Just observe sa mga panghitabo mga igala. Ha? 15 gigukod ang 125 million. Nga naman, accountability. Asa day napaingon ang 125 million? Confidential fund. Confidential fund. Suko na kayo sila may gala sa confidential fund kay mura na yung ikamatay na gyud ng Pilipino mga igala og si dilima pay paistoryahon. Ha? Pero wala man lang sila mga higala dili man ingana gud ka mura mag-compliance na lang. Suko-suko kuno itang Marcos ha. Oh. Paminawa ra gud ninyo ng kadtong kongresista may gala nga kadtong kulot. Oh, sa kabataan party list. Oh. Kini sila Sara Ilago. Nakasuod man lang ni sila mga igala gumikan kay ilang gipatanggal tong Duterte youth. Oh, mangilog paglingkuranan. Kauban na silang abante mga igala. Mga pildido pero nang lingkod. In short mga igsoon, mga bagagnaong. Walay mga mandate ha. Walay mga mandate pero nang lingkod bay. Again, balik ko sa akong argumento. Dili kinahanglan bay nga dili kinahanglan nga kuan ka. Dili kinahanglan mga igala nga supporter ka ni Digong para makita nimo mga igala ang kabuang karon. Bisag di ka supporter ni Digong by just looking at the situation, by just observing or bisag maminaw lang ka sa imong idol nga presidente nga kakanga lang adi. Makaingon jud ka, bisag kamo siguro mao na nakapait ninyo diha kini mga supporter may gala ni BBM kay bisag inyong kaugalingon ginailad na ninyo. Oh, tinuod be. Mga katropa. Ako. Mga igsoon, di ba kumuingon nga perpekto na mga Duterte. Oh. Manaway ka na si Pulong. O ay nas Pulong kay hambugiro gina. Kunagid na mga igalay batasan siya. Iyahasad na. Kaya na si Basti, natural man na may igala kay happy gulaki gina sa una. Pero karon nag-anam-anam mga igala mumature man yung tao. Kana sila na magyud na sila mga kabuang kaniadto. Si Sara guys sa ulo. Klaro man gyud di man na imo ilimod. Ano man gagi ulo na gay na bitong Digong ayo pag vice presidente diha. Pag presidente na lang diha. Oh. Ba? Dili man na magakatropa mo niya. Sige lang kagdayeg dili. Pero at least man lang bahala na ng ilang mga attitude pero ang syudad nga ilang gialagaran mga igala purya-buyag lang, maayo man pud. No? Maayo man pud. Ang nakapait diha kung mga gaya silang ulo. Oh, di wag sila naliwat mga igalas amahan. Unya ang ilang gialagaran nga syudad nayabo. Pero ang syudad may gala nga ilang gialagaran, may agi man gud, no? So bisan kag di ka kauyon mga gala kay hambugiros Pulong. Ayun ni mo karon wa man kay project Pulong. Tubagon mabugang Pulong nga, usa na ko pag project, wa mo ko tagaay sa una og budget ni Romualdez usa.
Yung sao ba sa tuon ni mo na? Diba? Ano mga project na may gala, China naman lang nga igapahimo. Unya, mayon na inta, kanang Davao, kung ang ginamigo na sa China. Kay kabalo man sila mga amigo. Unya, ilang man siguro nga ang mga proyekto diha, wasay makawat. Unang mo, barog yun ang mga flyover. Diba? Ana na siya mga iso. Bullseye! Now, dili kinahanglan mga igala nga supporter ka ni, dili kinahanglan nga supporter ka ni Sara or Duterte para makita ni mong kabuang karon. Tanawa ra gud ni mga igala. Pwede ba ka masuko niya na? Nga grabe nila mga igala makagukod sa 125 million confidential fund pa. Unya gi-release 11 days na lang nabilin may galas 2022. Kundi pa naman sila mga bumbuang. Sorry for my language ha, tabunin sa nang kuwas mga bata no. Kundi pa naman sila mga igala mga hanggaw. Saon? Ngano kunong naay rapid disbursement kay mo man mga igala gi barugan nilang katugan ni mga igalang murag si Cookie. Si Ridon, mo na gibarugan na ngano kunong naay rapid disbursement. Ang way rapid disbursement una sa tanan operational requirement kay intelligence. Ikaduha, 11 days na lang nabilin magsirado na mga igalang 2025. 2022, sorry. Nya gi-release ang kwarta December 19. Unsaon na nimo? Nga audit requirement may galahot na sa tibok tuig. Kay lain na sang budget may gala mo sunod ni ana. Ngano kunong naay rapid disbursement kabuang. Nya ingon-ingon pa ni Cookie mga igala nga ni saka kuno magaysoon ang salen ni Sara. May na si Sara kay may mga negosyo man na sila. May man na si Sara kay nakapractice mo na kapanarbaho man na. Ang pangutana ron og ni Senador Alan Peter Cayetano pa mga igala kaniadto sa debate nilang Bongbong. Natinga siya. Si BBM wa gyud katrabaho bisag kausag lain may galang institusyon kundi sa gobyerno ra. Pero kwartahan may galang hinampak. Subaya ko no ninyo nakatrabaho ba na si BBM mga igalag laing. Wala matod mga igalag kita mo ana nga video. Usa ingon na Senador Alan Peter Cayetano. Nagtaka ako itong kaibigan natin si Bongbong Marcos. Wala namang ibang trabaho kundi sa gobyerno lang. Pero nabi mga igala ka dubli-dubli ang kabtangan. Diba? Salin ko no mga igala ni Vice President Sara mo ni dubli ko ni-increase ko no 1,000%. Hindi sakaman sa pagkang BBM. Ngano di pa ninyo nasitahon? Ngano man? Kay mga liporis man. O nandi ko mo believe anang impeachment mga igsoon. Dili na siya tingog sa katawhan. Originally, sa framers sa atong mga konstitusyon mga higala, gidesign ang impeachment para nato. Tingog na natong mga katawhan nga kung wa na ta kauyon mga higala ng anong mga tao diha. By the virtue niya itong mga representante nato mga higala nga atong gipili sa atong tagsa-tagsa ka mga legislative district and sectoral representation, mao mga higalay mo taral ni ini ug mapatanggal mga higala dili magpasulabis gahom. Mo na original intention may gala sa mga framers sa constitution nato. Pero ang pangutana karon, mao ba nay intent anang Committee of Injustice diha? Dili. Ngano makaingon mga katrobang aron kaklaro ana? Ang paggisa nila mga higala sa kining impeachment labi na sa isgutanang sufficiency in substance sa kang BBM haskarandaliya. Haskarandaliya mga higala. Now kagahapon mga kaigsunan. Although ni butar mga higala si Lordan Suan. Kinis Lordan Suan ba sa Cagayan de Oro mga higala. Kinsa man ni mga higala ni mga kuan. Dong ako na lang. Kining